Dili ko mabuhi kung malayo ka kanako. Nagkaguliyang ang akong kinabuhi kung malayo ka kanako. Tumunay atong dapat pasalamatan sulahi ragyod kapag naay Dios. Naay Dios nga kanunay nato nga kaduulan, naay Dios nga kanunay nato nga kasumbungan. Munang samtang buhi pata, mga lagad yun ta sa Ginoo. Apanaay mga rason, ang Diyos ray makatubag. Sahay kada sagaran na nato, moingon ta, Pastor, okay na siguro nga dili ko mga lagad, tungod kay maayo naman ko nga tao. Buota naman ko nga tao, pero atong patubagon ang pulong sa Dios. Ayag salig nga maayo ka. Ingon pa, sa pulong sa Dios nag-ingon, sa Isaiah 64 versikulo 6, ang pagkamaayo sa tao diri sa kalibutan ingon lamang nga hugang pahiranan at tubangan sa Dios.